Maayong adlaw mga dear friends. Maayong adlaw sa mga padayon nga nagsuporta sa ato ang YouTube channel, ang mga istorya sa kinabuhi ug gugma. Ug karong adlaw, atong paminawon ang lain nga istorya nga pinadala sa ato ang magtatampo nga nagpangan og Nonoy. Ug kun kamo dili pa subscriber sa ato ang channel ug bago pa lang dinhi, ayaw kalimot sa pag-subscribe and click the notification bell. Ug ayaw pud kalimot pag-subscribe sa channel ni Papa Joe nga Dear Papa Joe Stories. Daghan kaayong salamat. Laing istorya na usab ang akong basahon karong hapuna nga kaagi sa atong kabarangay nga tawagon lang nato sa pangan nga Nonoy. Kaagi kini sa katawo nga gamay pero dako og pagsabot. Samot na gyud sa iyang gipakita sa iyang kasing-kasing nga sobra kumahigugma. Unsaon lang kaha niya pagpakita sa laing tawo sa kadako sa iyang pagbati. Bisan pa kuno gamay siya. Unsa man jud kaha ang gamay niya. Murag nagpa-thrilling sa ni Nonoy da mga kabarangay. Para masamtan ninyo tanan atong paminawon ang tibuok istorya sa iyang kinabuhi, gugma ug paglaom. Dear Papa Joe, mayong adlaw diya kanimo. Ikaw gyud ang akong paboritong paminawon kada adlaw labi na kong Sunday. Kompleto na gyud ang akong adlaw kung magapaminaw sa imong mga programa. Labi na gyud ang Barangay Love Stories. Uga wagan ako damha nga usa ka adlaw niya na ako na usab di ay nga madungga ng akong kaugalingong istorya. Sa tinuod lang mauwaw gyud kunta kay di magyud ko ingana kagwapo. Di ko macho o gambungan sama sa imong mga kasagaran ng mga letter sender. Pero tungod lagi kay sa pagpamugos sa akong kamanghurang anak nga dapat i-share ko nun nako ang akong kaagi kay matud pa niya. Pa, sigurado gyud nga mahimo kang inspirasyon sa mga tao sama sa mga letter sender ni Papa Joe. Ayaw ihikaw sa mga tao ang imong kaagi nga angayan nga makuhaan og nindot ng mga leksyon. Mao ni karon Papa Joe, niya malipayon ko nga isaysay kanimo ang istorya sa akong kinabuhi ug gugma. Tawagan lang ko sa pangan nga Nonoy. Mao ni ang tawag nako sa mga kailan nako ug mga silingan nako nga niadtong gamay pa ko. Ug hantod karon nga 45 anyos nako. Pero gamay lang gyapon. O Papa Joe, gamay ko. Unano, Dawindi, Nuno sa punso. Mao na ang ilahang tawag nako. Gipanganak ko sa usa ka gamay nga lungsod sa Leyte. Pobre o kagika ng akong inahan nga anak lang sabog mag-uuma. Hitsuraan si mama mong luyo sa iyahang kasayuran, gusto sa kong lola nga maminyo siya og dato. Para makatabang sa ilahang kalisod, doon na nagani unta kuno'y Amerikano nga penpal si mama og willing na unta kini nga mobisita sa Pilipinas para makigminyo. Pero naon sa ba nga na mabdos malang og kalit si mama sa usa ka lalaki nga gawas nga way tarong trabaho. Pobre ang pagkabutang. Dako pag yung minyo. Nagminatay og hilak si lola kay nauli sa wa ang iyang pangandoy nga makaadtog Amerika. Nisamot pa ang iyang kasuko kay minyo ang lalaki. Gisong ni lola ang lalaki sa ilahang bay bisan og diha pa ang asawa og nag-iskandalo kini si lola. Sa iyahang kalagot iyang gimaldisyon ang akong amahan nga magabaan ra kuno ni. Ug pagabasulan ang gibuhat niya kang mama. Moabot ra ang adlaw nga mobalik ang papa. Ang iyahang pagkadautan, matud pa ni lola. Bisan pa sa sobra-sobrang kasuko ni lola sa akong amahan pero pag-abot kang mama, wa na gyud siya mahimo. Sakto gyud ang panultihon nga way inahan nga makaantos kung anak na niya ang hisgutan. Siya paghihapon ang naningkamot nga nigabay kang mama sukad siyang pagmabdos hangtod na sa iyahang pagpanganak. Niyadtong mga higayuna sa among probinsya wa pay uso ang prenatal sa usa ka mabdos. Kung mga nakay na kini usa pa mokuha og mananabang nga maoy mupaanak Papa Joe.
Daan ang nagduda si Lola sa tiyan ni Mama nga gamay kuno kaayo. Pero wa mabalaka si Mama sa iyang unahuna nga okay lang kay ma-feel masad niya nga mulihok ang bata sud sa iyang tiyan. Tuod man niabot ang adlaw sa pagpanganak ni Mama o gikuha na dayon nila ang mananabang. Sa oras nga nigawas na ang bata, mao na lang kakurat dihang nakita nila ang bata nga gamay gyud kaysa normal nga bata. Pagkakita ni Lola nako naguol na sab og nagminatay og hilak. Gibasol niya ang iyang kagulingon nga basin kuno tungod sa iyang pagmaldisyon sa kong amahan diha na hinuon na balik akan nako. Paglabay sa pipila ka buwan og tuig nakita na gyud ang akong panglawas nga kumpirmado na nga unano gyud ko. Ang bugal-bugal sa uman ng mga silingan na mga bata kay nuno sa punso. Hangtod nga nadayon na lang gyud ang ilahang pagngan nako nga nuno. Mao na nga kadugayan nahimo na lang nunoy. Bisan pag-ingon kong duwinde ang akong porma pero mahal ko ni Lola. Ipakita niya ang iyang pagpangga nako. Hangtod nga nagkasakit kini og nipanaw gyud. Mahinomdom niya pirmi kanako ni Lola. Hindi ko maminaw sa mga sakit nga sulti, sa mga bugal-bugalon. Ipalapos lang kuno nako sa pikas dunggan. Kumaningkamot lang kuno ko nga dunay ambisyon ug damgo sa kinabuhi. Bisan pa og abnormal ang akong physical nga panglawas, pwede ko mahinumong normal ang akong kinabuhi sa maabot nga panahon. Tuod man, niabot gyud ang akong gikahadlukan. Nga muskwila nako og grade 1. Mura kog malubong sa yuta dihang unang adlaw sa klase. Ug pagsuod nako sa classroom, nitanaw dayon silang tanan nako. Ang mga bata nga nagiyahay og kinataw-anay. Nihunong lang sila diyang nasuko ang among maestra o gibadlong sila. Sobra sa napo ka mga classmate, among mga silingan ra na maoy suki nga tigbugal-bugal nako. Hangtod pa sa classroom, kauban lang gihapon nako sila. Duol na gyud hinuon kaayo. Maglisod na kog likay. Sa unang klase nako sa eskwela, kung ang ubang bata happy o excited tungod sa ilahang mga bagong gamit sa school, ako murag gidatugan sa langit ug yuta. Sa kahadlok sa ko ang mga classmate nga mubuli nako. Unang gipabuhat sa maestra namo mao pag-introduce sa among tibukngan o apelyido. Kada usa namo mutindog para isulti ang pangan pero dihang ako ng turno, mura kong matunaw sa kauwaw. Diyang nagsigi o gingon ang akong mga classmate nga dapat kuno ko nga mutindog. Naunta, nagbarug naman ko Papa Joe. Kung mahimo palang unta nga di na kumuskwela o di palang tungod ni Mama nga bisan sa kalisod iya yung gipalitan og bagong-bagong sapatos o karsones. Pero bisan pa sa kauwaw gituman nako ang gingon ni Lola nga sa wa pa siya mamatay nga ipalapos lang kuno nako sa pikas dunggan. Nga akong moto gyud niya tong panahon na mao nga walay dako nga makapuling. Sa paglabay sa mga adlaw nakasurvive man ko. Nadugay naanad na gani ko sa ilang pagsigi og buli kanako. Kanang mukalitan sila og hunghunganay unya mga tawa dayon. Usahay kay harap-harapan gyud ko nila nga ingnon nga unano. Ang tanan ako lang gituon Papa Joe. Wa na ko panubalinga. Ni-focus ko sa akong pagtuon o gawa sa akong pagtuon, doon na pa ko'y laing inspirasyon. Si Karen, ang akong classmate. Lahi siya sa uban kay gawas nga cute, puti og hamis, ang panit, simple, og behave kaayo siya. O di po siya moapil og bugal-bugal, diri ka nako. Bata pa lang ko niya to gamay pagyud pero bisan pa sa pag-abnormal sa ilang tan-aw nako pero usa ka butang lang yun nga sigurado ko nga normal ko. Kana mao nga kasing-kasing nga nakagusto og babae Papa Joe. Dihang nag-grade 2 ko, classmate ng gyapon mi ni Karen ug happy kayo ko. Makontento na ko nga makakita niya. Siya ang akong inspirasyon nga tarungon pa nako ang akong pagtungha. Wa na matinga si Mama diyang niabot ang adlaw nga mo graduate ko sa elementarya. Sa pagpatong na kog high school, hayag gyapon ang akong pananaw nga makahuman para proud si Mama na kog samot. Unang adlaw nako sa first year high school diyang nakit-an dayon nako ang usa sa mga grupo sa mga estudyante nga mga third year nga
nagadungog yun nako ang ilang pagyaga-yaga nako, Papa Joe. Bay, unano oh, matud paso sa kalalaki. Hala, bitaw no, gamaya na uy. Sigurado ka nga diri na siya nga eskwelahan basin og kinder pa na. Tubag pa sa usap, Papa Joe. Nasaag na uy. Isugo tingali nagsuka siyang mama niya tungod sa kagamay na padpad na sa hangin paingon diri. Matud pasab sa usa unya nagtalikdanay dayon sila. Di gyapon nako masabtan nganong ani man gyud ang ilang treatment nako. Kinahanglan gyud di ay nga padunggon ko og sakit nga istorya. Di ba day pwede nga enough na lang nga mutan-aw lang sila nako og mulakaw. Nganong di ay biayon pamanggid ko nila, Papa Joe. Kada adlaw mao kini ang ako ang ma-encounter. Sa kaadlaw dunay niagi o ni Alice akong agianan unya sa kanila ang nialsan nako og gipatong ko sa taas kayo nga lamesa. Hapit ko sa kauras nga nagpatong sa lamesa og una pa nga dunay nitabang nako og gikugos ko og gipakanaog sa ubos. Sobra nga akong kalagot nila, Papa Joe. Pero ang akong buhaton magunahuna na lang ko sa gisulti ni Lola nako pirmi. Nga ipahinomdom diri ka nako nga di magtanom og kalagot sa mga muaway nako. Taasan pa nako nga akong pasensya ug di magpada sa emosyon. Mo'y gusto ni Lola nga ang akong buhaton pero lisod sundon oy. Kada adlaw mura ko og gi-torture sa kuang mga na-encounter nga mga tawo nga way kaluoy, Papa Joe. Pag-uli nako na pagkahapon nakita ko si Mama nga naglingkod sa gawa sa mua nga huy-huy ang abaga. O klaro kay nga gigapoy kini pag-ayo. Wa mahurot ang iyang gipaninda kay naapamansud sa basket. Ma, doon na kay sakit sa. Dali pa nako nga pangutanan niya. O giingnan nga, haplasan ako imong likod, ma. Matod pa nako. Gihilot lang sab nako ang buko-buko niya bisan sa gagmay na kumpad nga dili gani siguro kapiog sa unod ni Mama. Pero ang importante nga nakapakita ko og concern ug pagmahal niya. Pagkaugma ni samot ang gibating sakit ni Mama nga maong gipugos na ko siya nga mga tumiog health center para magpa-check up. Nakaila na kayo ko niya nga bisan og dunay gipamati pero di kini musulti kay di siya gusto nga mabalaka ko. Ma, ikaw na lang ang taong nagpabilin nga nagpangga nako. Muadto tag health center, ma. Magpa-check up tag doktor. Matod pa nako niya. Wa na makabalibad si Mama o nikuyog na nako sa health center. Naglakaw namin ni Mama padung sa putahan sa health center diyang nakita ko ang pila nako ka mga silingan nga kaedadan nako. Uy, Noy, nagunsa magadiri sa health center? Kuha kag vitamins para mutaas ka? Matud pa sa usa. Kung nipuno pa yun ang lain nga, ay di na namutaas si Nonoy, bisan sa kasako pang vitamins M nun, ana. So ay ko naglukso-lukso no New Year, Noy. Masin pa dahil mutubo kagamay. Mga hirit sa mga bully, Papa Joe, diri ka nako. Wa sila mahadlok na si Mama nga akong kuyog. Kay kung paskog pa lang si Mama, sigurado ko nga kasabaan sila pagbugal-bugal diri kanako ug siguro gukuron pagani kini og han-an og bunal. Pero luya si Mama. Niya to mga higayuna kay wa kini tingog-tingog ug hangtod ako na sab wala na nako sa paminawa sila. Ang importante nako nga naami nagpa-check up si Mama sa doktor. Natawtawran pagyud og pinaabot sa doktor human sa check-up ni Mama magpaabot mi og kanus sa tawagon og balik. Tuod man gipasud si Mama sa office sa doktor og seryoso kini nga nakiistorya namo. Mrs. Doon naging kay seryoso gipamati nga angay nang itumar nimong tambal. Matud pa sa doktor. Nayanghag si Mama sa kakurat ug dili tungod kay naibaw siya nga doon na siya sakit. Kundi naguna-una siya dayon sa tambal nga iyahang palitonon. Sure ko nga di gyud paliton ni Mama ang iresitang tambal sa doktor. Mrs., manigarilyo ba ka? O di ba ka na-expose kag tao nga dunay sakit nga TB? Pangutana pa sa doktor. Wala man ko'y bisyo, Dok. Samot na nga di ko manigarilyo ug wasa ko masayod. Kung naabad yung ko'y natubang nga masakiton, kay sa akong panginabuhi nga manuroy og mga tinda og isda, di ko makabaw kung doon na ba'y sakit ang usa nila nga akong gibaligyaan. Matod pa ni Mama. Gi-explain pag-ayo sa doktor ang sakit ni Mama nga TB. Gawa sa pag-inom og tambal, kinahanglan nga mag-amping nga di siya makatapot og laing tao. Nabi nagyud diri ka nako
Gawa sa pag-amping, di pag siya pwede nga maninda o di sad siya pwede nga maglihok-lihok. Sa mo ang panimay. Buti pasabot anak Papa Joe nga ako ang buhat sa mga buhatunon sa bahay. Ug ako nasab ang mangita og kwarta. Dako namang pasalamat kay gitagaan mig libreng tambal. Doon na sa libre nga tambal gidi ay para sa TV. Samtang nagsigig explain ang doktor na bantayan nako ang lain nga tao nga like tinanawan namo. Ang sekretarya sa doktor nga si Mila, nga amo rasan nga silingan. Nigawas kini sa klinik ug amo paganing naabtan nga nakikistorya sa mga tao dito nga kailarasab namo tanan. Lain na kasla og tinanawan namo. Pag-agi pa namo silang duol, nag-iyahay kinig palayo. Kaya ba murad yumi og kagaw nga angay kahadlukan Papa Joe. Gipanabi diay sa sekretarya sa doktor nga dunay TV si Mama. Pagkaugma niya na nakita ko si Mama nga nagpahimutang siyang paninda. Ma, di lagi ka pwede nga maninda ingon ang doktor. Matod ko pa niya. Unya nonoy, ug muhunong ko paninda magunsa naman lang ta. Gamay na lang nahabilin sa tumbugas. Wa na sa tesod na nunon. Tubag pa ni Mama diri kanako. Ako nalay maninda ana maoy. Matod ko pa niya. Dugay pa nako na nga na-convince si Mama nga ihatag niya diri kanako ang iyang tinda. Gibalhin kini niya sa gamay nga sulanan kana bang igong maalsa nako Papa Joe. Paggawas pagyud nako sa amua, nagtinanaway, dayon ang among silingan nga nakita nga naglukduko gamay palanggana nga dunay suod nga tinda ni Mama. Gawas sa utanon doon na sa kuy da nga balikot siya nga nakasuod sa gagmay plastic nga luto ni Mama. Usa ka bata unta nga gustong mopalit sa kung balikot siya pero gisagitan siya sa among silingan. Oy, dong. Ayaw pagpalit anak kay dunay sakit na ang iyang mama. Matakdan gani ka, ginahan ka matakdan ka? Wa na lang mo dayon pagpalit ang bata. Wa na gyud bisag usa ka tawo nga nipalit sa akong tinda. Diya sa mong lugar mo nga kinahanglan pa ko nga magbakta sa layo nga baryo, sa lain nga baryo kun diin way nakaila ka namo Papa Joe. Ingon ni ana kalayo ang angay ng kumbaktason sa akong mga gagmayng tiil para lang mahalinan. Dito sa layong baryo na atol nga pista di ay og nalingaw kaayo sila nako nga nagtan-aw nga naninda. Mao nga nahurot ang akong tinda Papa Joe. Pagkaugma niya na, wa na ko ikabaligya nga balikot siya kay di naman pwede nga makaluto si Mama. Nagpinsar ko kung sa angay na kong buhaton, wa na ko ikatinda. Kay wa man sa ko'y puhunan para ikaangkat ang mga utanon. Gawas pa nga, kailar na mo so nakaibaw na ko daan nga ilar sa milikayan. Usa pa, butang nga sigurado ko mao nga di na ko makapadayon og eskwela. Mag-ilis ko og tarong nga sinina, o nag-ilis ko og tarong nga sinina, og nilakaw ko para mangitag trabaho. Lano na ko nga baktason ang pikas baryo para dito ko mangitag trabaho kay way na kailan nako. Pero usa ka tricycle lang ni Hunong. Nunoy, asa man ka? Ato kas pikas baryo? Sa kain lang diri kay librihan ti ka. Matud pa ni Noy Nestor diri kanako. Siya pod ang akong gisakyan niya itong pauli ko gikan na ninda. Nalingaw kay siya nako nga nakistorya ka nako. Nawa na gani ko niya paplitiha. Sa pikas baryo, pista lang gihapon. Mao nga gipalaila ko ni Noy Nestor siyang kailang nga tag-iya sa peryahan Papa Joe. Si Ka Cesar ang tag-iya sa peryahan Papa Joe. Nakinahanglan kong sama ni mo Noy. De sa peryahan, kung okay ni mo, nga musulog kag costume ba kanang saninas duwende. Matod pa ni Ka Cesar din ako. Nangita yung kong trabaho sir pero di man ko kamao mo acting. Tubag pa nako niya. Di na mo kinahanglan acting Noy. Kung unsa ka mo ginahang gikinahanglan nimo. Sa English pa just be yourself. Dawat na ka ha. Ugma sugod na ka. Matod pa ni Ka Cesar Papa Joe. Pagkaugma sa iyo ko nga ni-report sa peryahan ni Ka Cesar o gihatagan dayon ko niya og costume. Nga siga kayo nga mga kulor nga sama sa sanina gyud sa duwende. Sapatos nga hait og taas pa gyud kayo og do nga do na pa koy kao nga talinisan og tumoy. Og do na pa koy taas nga dunggan-dunggan. Humana og sulob sa costume nilakaw dayon ko sa kuang area. Gihatod ko ni Ka Cesar sa kagamay nga arena nga din gikural og barbed wire. Naabdan ako ang usa ka gamay pod nga tawo. Pareho nako nga naka-costume pod og pinadawindi. Matilda, dali.
Ilailahan ni mong bagong kauban o sinunoy. Tawag pa ni ka Cesar sa usa ka unanong babae. Naglukso-lukso nga nagdagan paingon namo ang maong babae nga unano, Papa Joe. Hello, Nonoy. Tinuod ko di ay ang gingon ni ka Cesar na ako gabi. Matod pa ni Matilda na ako nga nagpirog-pirog pa ang mga mata nga trying hard kayo nga nagpa-cute. Ha? Unsa man di ay ingon ni ka Cesar nimo? Pangutan ako pa niya. Ingon siya nga at last makapartner na ko cute. Matinuod na kaha ang tag-an ni Madam Dolor diri kanako nga naghimad na ko ba nga moabot kuno ang akong forever. Matud pa ni Matilda na yung agik-ik nga murag yun og si Winok, Papa Joe. May nalang gani kay nisagbat si ka Cesar. Ay naku, joker jud kay ni Matilda nonoy. Di yung kadukaon kung mao ni kauban nimo. Hala, sige pagsugod na mo. Ay dagang tao. Nikuha dayon si Matilda sa iyang props nga mga gagmayng bula o iya dayon kining gipatuyok-tuyok sa iyahang mga kamot nga sama sa ka juggler o gisabayan pa o pinatambling-tambling. Mao nga nalingaw pag-ayo ang mga tao ni Matilda. Kay maayo kay kini siya magpakatawa og audience. Naikog ko niya kay wa magyukoy gibuhat. Nagbarog-barog ra ko sa kilid. Diyan na kay gayon kog tawag niya, ako siyang gipangutan-og kung siya akong buhaton. Wait lang ka sa akong signal, ha, relax lang ka diha. Tubag pa ni Matilda. Ug tuod man pila ka minutos ang nilabay, gipunit ni Matilda ang microphone. Ladies and gentlemen, aniya na kita sa atong gikahinaman ang ato ang main event. Matod pa niya. Unya ni duol siya nako gidala ko sa ka table nga murag ruleta. Unsaon mo ko nimo Matilda? Pangutana ko pa niya diyang gipabarog ko niya sa usa ka nagsandig nga lingin nga table. Unya gisugdan niya higot ang akong mga kamot ug batiis ug ipadupa. Ay da targeton ti kag panagod. Karaan na magud nga tricks wa di ka kapamilyar ani noy. Pangutana pa niya diri nako ug nagngisi og taman. Tinuod nga pana, unya og baigo ko. Pagtarong biya Matilda ha. Kulbaan ako da. Pangutana pa nako niya. Relax lang lagi, ako'y bahala nimo. Tubag pa niya. Nidistansya na si Matilda dala ang iyahang pana. Nagsinaw-sinaw pag ang kahait nini. Saon nam lang kong masipyat sa Matilda og maigo ko. First day pag na ako sa trabaho. Mao na sab kaha ang akong katapusan. Gipaningot ako bugnaw sa kahadlok nga samtang si Matilda nagsigi pa og katawa nga nagsigig tanaw nako ang mga tao. Gipiyong nako ako mga mata diyang giinat na usab ni Matilda ang iyang pana. Pero dihang tirahan ako niya nabali ang pana maong puwerteng pangatawa sa mga tao. Nakalitan pa ko sa gibuhat ni Matilda diyang ni duol kini kanako og gituyok ang ruleta og nadala ko sa pagkatuyok nini. Nalipong kayo ko sa padayong pagtuyok-tuyok sa ruleta, Papa Joe. Tirahan ko ni Matilda samtang nagtuyok. Sus, Ginoo ko yung taon. Di pagyugo gustong mamatay. Pero ako masing nahununaan nga, wapa mo ko'y nadungog na namatay nga naigo sa pana sa ingon aning klase nga trik sa peryahan. Nasayod ko nga, dili to tinud-o ni Matilda ang pagpana diri kanako. Pero kalit lang nga sama sa kilat, ang pana ni Matilda nga nitugdon duol gyud sa kong naong. Nihunong nagtuyok ang ruleta. Nahugyaw ang mga tao og namakpak ug bilib kay sila sa pagkamaayo mo pana ni Matilda nga wagi ko maigo. Mao na kadto ang ending sa show. Nisuda yun minduha ni Matilda sa among tent. Nagkurug-kurug ko gihapon sa nervyos. O Diyos noy gikuyawan gihapon ka? Matod pa niya nako nga nagngisilang gihapon. Ay ang saon namlang naigo pa ko sa pana. Magunsa naman lang si mama nako nga masakiton ra ba to? Kinsa lay mo man niya? Wa na mangitag kwarta namo. Wa na siya kanon. Matod ko pa nga kahilakon kaayo Papa Joe. Naluoy si Matilda nako og iyang giduol og gipuwa pa nga akong likod. Sorry nonoy ha, wa ko masayod nga problemado day ka. Dili man guto tinuod oy nga gitarget ka. Tricks na tutanan. Sus kinusinte pagyuday nimo. Matod pa ni Matilda nako. Nakakinawa kong tarong sa kingon ni Matilda nako. Buot pasabot nga mubalik pa ko ini kaugma. Sa akong unahuna nga di nagyug ko mobalik kung ingon nato kakuyaw ang akong kinabuhi. So pa ko na uli sa mua, gihatag na dayon ni ka Cesar nga akong sweldo. Nalipay kay ko nga dako sad nga kalipay kay para nako dako na sa tong kantidara. Niagi dayon ko sa kakarinderya
para palitan og luto daan nga baboy si mama. Sa mga sunod nga adlaw, nalingaw nako sa perya sa tabang ni Matilda. Nakaton pa kog daghan nga mga tricks para malingaw ang mga audience. Magbalin-balhin ang amo ang peryahan kada naay pista. Buutan kayo si Matilda nako, bisag unsa na lang ang ihatag niya para kang mama. Ay na lang sige palit og mga pagkaon, Matilda. Uy, tiguman na lang na kanimong kwarta nimo kay pareho biyata nga nagkalisod. Matod ko pa niya. Okay ra nunoy uy, kay para sa akong future mother-in-law bitaw ni. Tubag pa niya nako og nikatawa og taman nga mura jud og chipmunks Papa Joe. Nasayod ko nga nakagusto si Matilda nako. Matod pa niya nga ganahan na siya nga magminyo. Gusto ko nun niya nga magkaanak ug basin ako ang iyahang madayon. Kung buto na naon, pwede kay pareho mi yung klase nga pagkatao. Pero Papa Joe, sa tinuod lang dili, sama ka Matilda ang gusto na ko maasawa. Nanumbalik sa kong nahuna ang akong first crush pag-elementarya nga si Karen. Gawa sa pangarap na ko nga makasawa og normal nga babae, doon na po ko ilaing ambisyon. Tinuod nga maayo kita sa perya pero di ko kutob ra diha. Doon na po ko damgo o gusto ko nga makahuman og eskwela. Sobra sa unom kabuan ako nagtrabaho sa karnaval diyang gibalita ni doktor nga maayo na si mama sa iyahang sakit nga TB. Kinahanglan lang matod pa ni doktor nga siya pa mismo ang explain sa mo ang mga kabaryo nga dili angay kahadlukan si mama kay di na makatakod ang iyang sakit. Nibalik na si mama og paninda samtang ako padayon gihapon ko sa pagtrabaho sa karnaval. Usa kanindot kayong balita nga nisugat nako pag uli nako sa trabaho. Matod pa ni mama nako nga nagkontakay diay sila sa iyahang igagaw nga tuwa sa laing nasod. Usa ka byuda og way anak. Gibida ni mama ang iyang buutang anak Papa Joe. Labi na nga nagtrabaho ko sa karnaval dihang nasakit siya. Nibilib kaayo nako ang igagaw ni offer nga paskwelahon ko. O siya ang gasto tanan. Subo nga adlaw sa peryahan nga akong trabuhan diyang nananghid nako nga mubiya nako nila. Nasayangan nako si Ka Cesar nga ningon nako nga welcome ko anytime kung gusto ko nga motrabaho sa peryahan. Mas nasubo si Matilda nga hilom kaayo nga nawala ang pagkasabaan o pagka-joker. Biyaan ako nimo darling. Matod pa niya diyang kami na lang duha nga nagkastroyanay. Muskuila na magug ko Matilda. Maugyod niya nga kundakundamgo nga bisan og ani ko makahuman kog kurso. Tubag ko pa. Aw, maayo man sad na para sa ato ang future ba darling. Matod pa niya nga ni-smile na sab siya diri nako. Balik ka biya ko diri ha kung makahuman na kag eskwela. Mao ni ang hinumdumi. Pirmi nga gusto na ka nga mga sawa unya wa gyud ni sugot nimo nga tag-as nga babae. O si member ni aragyo ko pirmi diri. Pangitaan lang ko sa peryahan ha. Nagtuo ang luha ni Matilda nga ni babay nako. Naguol ko. O siyempre mingawon ko niya kay pila biya pud mi kabuan nga nagkauban sa trabaho. Unsaon man nga di pagyud pwede kanang naa sa akong nahuna. Gusto pa nako nga makahuman og eskwela. Sa tamang sa igagaw ni mama nakahuman jud kog high school. Ang sunod na akong struggle mao ang pagkabot sa akong pinaka-ultimate dream nga makagraduate og kurso sa college. Ang kalainan sa akong pagtrabaho sa karnaval kay dito ako ang star. Ako ang bida ug malingaw kayo sila nako. Dito wa ko maka-experience og bullying. Pero dihang nigawas nako dito sa akong comfort zone sa kalibutan sa mga mapanghusga nga mga tao. Wa paghihapon ko makalikay sa mga katawa o BIBI. Abigin nako og immune nako, pero DDI malikayan jud Papa Joe nga mahiubos lang gyapon ko. Usahay labi na kung ilan ako nga tutukan og taman, unya magkinunguhungay og mga tawa. Pero kining tanan wa nako himuang babag sa akong mga tinguha human sa pila ka tuig sa katapusan graduating nako sa akong kurso. Dito ko nagpraktikum sa ako ang eskwelahan pag elementarya. Mga malipayon og nakasmile nga mga pamilyar nga naw nga nisugat nako sa eskwelahan. Mga maestra nako sa una ug pila ka mga staff sa public school nga ni-congratulate sila nako. Welcome Nonoy.
Happy kayo ko sa imong kalampusan. Good luck ha. Kami tanan happy kayo. Hinawat pa nga tiri na gyud ka magtudlo ini kahuman gyud sa imong kurso. Malipayong pangsulti ni Mrs. Kiambao nga ako ang maestra sa PE sa una. Alas 12 sa auto, nibagting ang bell para lunch break. Diato ko sa kantin sa among school para mukaon. Naginusara ko nga naglingkod sa lamesa o gibalikan na ako ang kaniadto diyang elementarya pa ko. The same kantin kundi saksi ang ako ang mga kaguol ug saksi ang akong paghilak kada naay mga estudyante nga magbugal-bugal kanako. Seryoso ko nga nagunahuna sa mga nangagi diyang nakafeel ko nga murag dunag yun nagtanaw nako. Tuyok na ako ang akong pananaw suot sa kantin ug ako nakita sa lang lamesa nga naglingkod ang usa ka maanyag nga babae. Guwapahan kayo ko sa mong babae, pero wait lang. Di ko angay nga ma-flattered kay wala pa ba ko maanad nga pirmi kong tanawon sa mga tao? Sa mong barangay, ako lang ang nag-inusarang unano. Ipadayon ko og kaon ug wa na ko tagda babae nga nagsigig tanaw nako. Hangtod nga doon ako'y natunggan nga tingog sa akong likod ug usa ka familiar kayo nga tingog sa usa ka babae, Papa Joe. Noy, kumusta na ka? Asenso naman lagi ka. Usa lang ka babae ang naay sama kanindot og tingog nga ako nadungog nitong elementarya pa ko. Ang crush nako nga si Karen. Gitanaw na ko ang babae ug wa ko masayop. Si Karen yun. Daghan og kausaban siyang panagway. Usa niini mao nga taas na kaayo siya. Uy Karen, ikaw man lagi. Wow, kataas na nimo eh. Matod ko pa niya. Kaluoy sa Ginoo, ikaw noy maayo pa ka. Nindot imong kinabuhi, nakahuman kag eskwela. Karon pila ka adlaw, mahimo na kang teacher. Tubag pa niya nga murag dunay kaguol siyang tingog, Papa Jong. Maayo ta lagi ug makapasar ko sa board. Dali Karen, dungan tag snacks oh. Ilibrity ka. Agda pa na ko niya. Ha, ayaw na. Dagan anang suot eh. Ako ba galuto ana? Kay diri ko sa kantin nagtrabaho, isip tigluto. Tubag pa niya. Wa na mi makasturyag dugay ni Karen kay kinahanglan na siya nga mutabang og serve. Kay daghanang nangaon sa kantin. Wa na ko makatarong og kaon kay nagsigog tan-aw niya. Nga busy kayo nga nag-serve ug naglimpyo sa mga lamesa nga gikanan sa mga customer. Gusto pa unta nako siya nga gusto pa unta nako nga magstay og dugay pero alauna media na. Start na sa akong pagtudlo sa afternoon class nako. Kada adlaw inspirado na pud kaayo ko sa akong practicum sa school kay gusto nako nga makita si Karen. Wa ko'y sipyat nga madug kantin ug halos dito na gani ko magtambay para makita lang nako siya. Kung wala kay tao moduol si Karen sa akong lamesa para makistorya nako. Ako sab ganado kayo ko. Ug lingaw kayo ko niya. Lamang lingaw sa kay siya sa akong mga jokes. Siyempre, anad ako pagkatawa og mga tao sa akong trabaho sa peryahan. Si Karen kasi ginagkatawa. Labi na sa akong mga magic tricks nga nakatunan gihapon ako sa peryahan. Unya, kalit lang kini ni Hunong og subo na sab kayo ang dagway. Uy, naunsa man ka? Wa na kan mo katawas kong jokes. Don't worry, napakoy lain diri. Daghan pa kong boundary, napakoy magic. Matur ko pa niya para ma-alive siya balik. Nalingaw man kunoy uy. Sa tinod lang, karon pag ko makafeel nga na happy. Magkatawa ko nimo sa mga jokes. Sukad magud namatay ang akong tatay. Wala na nangitag panginabuhi sa mga pamilya. Kinahanglan ko nga muundang og third year high school. Wala mo kagasto lagi. Padayon pa ni Karen nga maayo na lang gani kay gidawat siya og serbidora sa kantin. Igugas na siya og plato. Tig-serve og tiglipyo sa sinugdanan hangtod nga nakaton siya luto. Nakalitan ko diyang kalit nga nito ang mga luha ni Karen. Dili man gyud unta kini ang akong ambisyon. Gustom ta ko makahuman og college, makabaton og nindot nga trabaho sa opisina o di ba sama nimo nga mahimong usa ka teacher. Matod pa ni Karen nga padayon sa pagbako, Papa Joe. Naluoy ko niya og gitunol nako ang akong nga panyo og para ipahit siyang luha. Ay kabalaka Karen, limpyo na akong panyo. Papan ako na nagamit, bagong laban na og plancha. Si mama naglabaan na, matod ko pa niya. Bisan nagwa ko intensyon nga mag-joke pero si Karen ni smile hangtod nga
Katawa siya, dungan siyang pagpahit sa mga luha gamit ang akong panyo. Nahibawan pud nako nga sukad namatay ang tatay ni Karen ug nakaundang na kini og eskwela, dili na kini tigtagad og tawo si Karen. Idlap siya nga makigsuod labi na sa mga lalaki. Sa unang higayon, napaduol og lalaki si Karen. Diri pagyud nako, siguro kumpiyansa siya sa iyang kagalingon nga di nako siya i-judge kay usa ko kaunano. Malingaw kayo ko og kauban ti kanoy, makalimtan nako kung problemas kinabuhi. Mawangaw kakapoy sa trabaho, wa pagyapon ka na usab, bright na, buutan, kugihan, talented o professional pagyud, matud pa ni Karen nako. Murag ni burot ang akong atay sa mga pagdaig ni Karen, and for the first time in my life, aside sa kong inahan nga ni daig nako nga babay nga sama sad ni Karen. Ay kabalaka Karen, niya lang ko pirmi. Anytime nga gusto ka mo katawa, kung mag-uul ka, tawga lang ko. Kung kapuyon ka sa trabaho, niya ako pirmi para mulingaw nimo. Pila ka buwan namin nagkasuod ni Karen. Actually, mura na gyud mig uyab kay kuhaon ug ihatod nako siya sa ilaha. Magkuyog mi basta day off niya. Ako siyang isuroy sa syudad ug pamalitan nako siya mga sinina ug ubang gamit niya. Malipay kayo ko nga magtan-aw nga happy si Karen. Wala ko mga ambisyon pa nga doon na siya ikabaws kapag bati nako. Ang importante nga love nako siya ug buhaton nako tanan para ma-happy siya. Si Mama ang ikilig kaayo sa among relasyon ni Karen. Gusto niya nga pakaslan ako nako dayon si Karen. Sa man ako papakasal niya mauy nga di pa kanimi uyab. Mahadlo ko manguyab niya kay basin og sayop di ako pagtuo. What if friendly lang gud siya diri nako? Usabay friends ba oy nonoy? Nga mura na magay mag-uyab tan-awon, sige na magkuyog bisan asa. Nag-kiss na sa munoy. Gisungog pa yung tama ni Mama kay matod pa niya nga gusto niya nga magkaapo. Well, sa tinood lang, wapa ko kakiss kang Karen oy. Pero naka-holding hands na ko niya. Kung saan gid kaha na ako pagsulti ni Karen, no? Kung saan kaha na ako pagpanguyab niya. Mao ka na nga ako pangutana nga nakahasol na ako. What if ibasura ni Karen ang akong feelings niya? What if ako radi ay ang nagdahom? Normal nga babae si Karen o gwapa pagyud. Samtang ako, usa ka unano. Niabot ang adlaw sa graduation og silang duha ni Mama og Karen ang nitambong og happy kayo ko. Nga sa katapusan nakuha na nako ang akong trophy nga premyo sa akong pakigbugno sa kalisod sa kinabuhi. Pero ambot ba nga bisag feeling nako nga winner nako? Pero di pagyud kompleto. Kay wa pa nako nasuta kung unsa gyud mi ni Karen. Nakagusto ba ka siya nako? Laba sa kako niya? Andagan akong pangutana natubag diyan kami na lang duha sa mua og gihatag ni Karen nako ang iyahang regalo. Wa gyud ko magatuod yang kalit nga gihagkan ni Karen ang akong aping. Ni kaging ko nga wa makalihok siyang gibuhat. Di paigo gidaitol ni Karen iyang ngabil sa kong ngabil nga mura na kong makulap sa nervyos Papa Joe. Ug tungod kay wa magyud ko makalihok, wasay po nga nang gawas sa akong baba. Si Karen na ang niunag tingog. Unsa man gyud noy? Ha? Ako na niunog mo, ha? Wala gyud kay buhaton. Wa kay tubag, wa kay baos, matud pa nako. Ha? Unsay buot nimong pasabot? Nako nga wa na ko nakarikabyo sa nervyos kalipay Papa Joe. Nakaibaw ko oy nga love kay ko nimo, ingon imong mama nako. Pero nonoy, dili enough nga imong mama ang manguyab nako oy. Dapat ikaw gyud mismo, matud pa ni Karen. Wa gyapon ko makatubag dayon Papa Joe. Kay naglumbaanay og agas ang akong mga luha. Nagila ko sa kalipay kay di gyapon ko makatuo. Mura ko og nagdamgo lang. Di magug ko makatuo nga si Karen sama niya nga normal makagusto diri kanako nga usa ka unano. At last, nakadiga nagyud ko sa akong gugma kang Karen. Ug akong gipromise niya nga di man tinuod ko taas, handsome, ug itom as in tall, dark and handsome, pero akong gugma niya labaw pa.
kadako sa tibuok kalibutan, Papa Joe. Lain pang blessings ang naabot sa kinabuhi diyang nipasar ko o nakapasar ko sa teacher's board exam o nadawat yun ko isip pa teacher sa public school sa amo. Wan ako padugaya pa o nagpropose din kong kasal kang Karen. Nga, iya mas ang gidawat nga way pagduha-duha. Ang among plano nga magpakasal duha ni Karen, di gyapon ingon ana kasayon kay daghang supak sa mong relasyon. Di sila makatuo nga tanang lalaki, ako pa ang gipilit ni Karen. Di sila makadawat nga ang mabana ni Karen usa ka unano. Usa ka gabi niya na, niabot sa amo si Karen nga naghilak. Diri na lang ko sa inyo noy oy, di na kumuli sa mua. Matod pa niya nako. May problema o gari ka Karen pero di ka na pwede. Musamot ang ilang kasuko nako nga wapaganit na nakasal, di tipo na ka nako. Gusto na ko nga limpyo ang ilang pananaw nimo. Tubag ko pa. Yatod na mo ni mama sa ilang bahay si Karen o pag-abot na mo sila doon ay mga kasaba nga among naamtan. Dihay mga laing bisita sa ilahang panimalay. Usa ka gamay nga tao nga sama nako ug layo paggani sa ilahang pamilya pero dali nga nidagan si Karen diyang nakakita sa gamayng tao nga ilang bisita. Excited si Karen nga nigako sa gamayng tao unya iya kining gipatubang nako og gipaylaila. Dako kong kakurat diyang nakaila ko sa maong gamayng tao. Matilda, ikaw? Nakunsa makadiri lang Karen? Hello darling, Nunoy, kumusta naman ka? Mao di ang wala kang nibisita nako sa carnival ha, kay minyo uno na deka sa akong sister. Tubag pa ni Matilda nga nagngisilang gihapon as usual, very happy ang iyang aura, Papa Joe. Mas nisamot kog kalibog. Unsay sister nga imong pasabot? Si Karen ang nipasabot nako, Papa Joe. Half sister nako si Matilda, anak siya sa pagkaulitaw sa akong papa. Wala makakita si Papa ka Matilda sukad-sukad. Pero sawa pa siya namatay, katong nagkasakit siya, iyaming gihangyo nga pangitaon si Matilda, ang iyang kamagwangang anak. Ug sukad niya to close namin ni Matilda. Magbisitaan ko niya sa karnabal nga iyang gitrabuan. Siya pud ang sumbunganan nako sa akong mga problema. Ug di palang dugay niadto ko niya og nisulti ko sa tanan kang Matilda. Ug akong gipakita iya ang picture nimo. Ug nakaila siya ni Munoy. Taas pa nga pasabot ni Karen nako. Dito usab nako ni Bawi nga mao di ay nga against kayo ang pamilya ni Karen sa kuha kay half sister niya unano. Ug iyahang mabana usab usa ka unano. Mahadlok sila nga among mga anak. Siyempre unano sab. Di man gyud malikayan ninyo nga maliwat gyud ang among anak sa among kaliwat ni Nonoy pero magampo lang gyud nga normal lang among mga anak. Ug kung may tabo man gani nga maliwat namo ang among anak, dawato namo kini, mahalo namo panggaon namo kay bunga siya sa among gugma ni Nonoy. Pasabot pa ni Karen nga to siyang inahan og mga igsuon. Human niya to hinay-hinay na nga nakadawat na ako ang pamilya ni Karen. Sa adlaw sa mong kasal, ipila lang sa pamilya ni Karen ang nitambong kay siguro doon na pagyapon ang wagin makadawat sa iyahang side. Sa akong side, si mama lang ang gayang igagaw nga naggasto na huguskoyla ang kauban nako ug ang mga kauban sa nako mga teachers. Okay lang og pila ra ka lugas ang nitambong basta tinud-anay. Puros mga maayo ang ilang mga wishes para namo ni Karen. Tinuod nga doon ako'y kahadlok nga mamahimo unyang anak namo ni Karen. Labi na nga nagsabak ni kini ug pila ka buwan og mga anak na. Sa adlaw sa pagpanganak ni Karen usa ka batang babae ang iyang gimugso ug mao na lay among kalipay nga usa ka normal nga batang babae. Pila ka tuig kanilabay, 2 years old na ang among kamagwang anak, nagsabak na usab sa ikaduhan mong anak si Karen. Nipati na sad namo among kakulba, inubanan sa pagampo nga unta sama sa eldest namo nga normal lang gyapon nga himugso. Gitubag sa Ginoo ang pagampo diyang usa ka lalaki ang among anak nga normal lang gyapon kini Papa Joe. Laing katuigan usaban ang labay nung nasabak na sad si katulong ni gayon si Karen. Sama sa gihapon, way puas ang pagampo nga tagaan lang gyapon mig normal ug healthy nga baby. Ug tuod man, gidungog lang gyapon sa Ginoo nga among pagampo. Healthy baby girl ang among anak, pagawas Papa Joe. Pero ang size dili samas kamagwangan ug ikaduha. Naliwat nako ang bata. Ug unsa ang pagmahal namo ni Karen sa munduha ka anak, mausab ang kang ana.
Ang among kamanghuran nga si Ana nga nagtubo nga talented ug utukan. 5 years old pa lang siya, makamao na siya mo play og piano. Hilig siya og arts ug painting ug labaw sa tanan, honor student siya sa school. Sa public school nga ang gitudluan nasab siya nag-eskwela. Maugwa siya maka-experience og bullying. Lahi na ang panahon ug nakadawat na sila sa saman namo Papa Joe. Gawas namo iyang mga ginikanan nga pirmi magprotekta kang Ana, doon na po siya duha ka mga maguwang nga overprotective kay niya. Pero dili maging malikayan nga naami pirmi siyang kiliran. Dili hangtod-hangtod mi nga mulaban niya o mudupa sa iyang atubangan. Kung dunay gustong magpasakit niya. Gisunod na lang nako ang pirming tambag ni Lola diri nako sa una. Ana, kung maglakaw ka sa dan o niya ilang kang katawan sa mga itsura, hingiya sila o tagay tamis kayo nga smile. Unya padayon sa imong padulngan. Ang kinabuhi, pasikot-sikot, puno sa pagsuway. Bisan pa sa mga tag-as o normal nga tao, naka-experience o nagkalisod, naka-experience o problema, naka-experience o pag-BI-BI sa isig ka tao. Ang importante nga, ligon ka, makamaw ka nga maprotektar sa imong kaugalingon, makamaw ka nga manikay-sikay para mabuhi. Nagpasalamat kong Ana kay tungod niya daghan pa ko nakatunan sa kinabuhi. Nakita na ko niya nga isog nga ang kaisog nga wa na ko sa una. Kung unsa ko ka himi o daling buhilak kung dunay mga bata nga mubuli nako, opposite si Ana. Kay palaban kini ug para niya dili babag ang pagkaunano para malipay. Pa, inikadagan nako ug makahuman ako ga college unya na nakoy nindot nga trabaho. Okay na ba og mag-boyfriend ko pa? Pangutana pa niya nako. Natukan ko sa iyang pangutana, Papa Joe. Ha? Sure, uy, okay kayo. Tubag pa nako niya. Si Ana ating paminawan sa barangay love story ug siya po na nag-agni nako nga isuwat ang akong kaagi para madunggan po sa katawhan ug makuhaan ug may pagtulunan. Hindi na lang kutob ug daghang salamat sa pagbasa. Kini mo magtatampo, Nonoy.